Hoy, pare! Oh, pare! Ata nagunguy-nguy ka! Ata may mga daraking electric fan. Dahil ko nakayaan ugali ni Madimaw. Layas ang kulay na eh. Ata na naman, nag-iwal na naman kamong duwa. Oral daw, dahil nang huraw na iwal. Ano na niya kung aspak mo, dahil ka nang huraw kib. Suriyaw, patay, ano niya, ulos ngong. Jesus Mario. O, din na ako, Steve. Usay may daraan. Duman sa layasan ka. Kung saan ako opening magkatipla, duman ko inipaandaraw. Ako kaya na nagbakal, sindan magamit. Bumakal man sa kalsa iya. Electric fan, takong nalingaw ako. Tama pa day. Abiyanta ka dyan pa de. Bayain na si Maday. Pwede ako naman sa'yo mamakituloy. Pwede pa day, basta sa diri mong pagkaon. Sa iba na sana. Hindi bahala ka sa buhay mo. Ay, nina niyang buhay ini. Paday, ata mundoong kami na, New Year pa sana. Ay, kakalma mundo. Dahil mo nabutlan itong lukadan na ito. 2,000 na pidaso ang piglukan ko dyan. Hinarabas naman sana ng mga magatol na kamot. Yun na ganyan so dinalin, may kang nakaaging banging mauranaw. Nina niya talaga kunaro kayo ng mga padihon mo. Anas mahabas! Bulina niya. Mano kakapitan. Kuya Bang, ano sa Japan taga-tiyon? Tahong. Tahong. Pag hindi ba kambali Sara? Kod-kod? Ano sa Japan ang husulaon? Arog mo. Sumahigos. Arog ko. Parot mo. Paday, ano ka digay? Hilamon nga ni ko ta ko digde. Ta mako niya na ko ki paroy dyan. Tatanumang ko. Ito tanabag ako ni Bruno. May guson man na nahayupan mo, day. Maurag talaga si Bruno. Tanuman man kaya na. Paroy? Araw Mahila muna sa nabaga. Aw tanom. Pero hindi ako makakuha man na hayupan na arog ka. Hoy! Ali daw tabi dyan. Ting-arag yan, andyan kan mga sakyan. Umalik ka dyan, umilid ka. May kitang ko digay? Tigma makulugan ta katabi man o, gumilid ka takon dyan o may umaging truck, narunod ka. Dito may maagay kaya nagtawa ka. Uya nga, may maagi o. Digilid na. Mahali ka man sa napalan. Primes, ano nga yung sungarang kang pinay mo? Preska. Preska? Ano sa pili daw? Tuna. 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 Ay, sira mo nagpatingay-tingay. Sir, so, anong na may bising tabi? Uyan. Iyon na eh. Uyun na yan. Ay, thank you. Sira. Tabang kinahon mo bula. Ay, maya mo pangutuhan ta ka? Tapos na yung bula. Nagsiba ang bula. Sir, baka mo yung magbakalik kong bus kamuti yaw. Mga mapulahong pa. Yo, puang ko man ang gadihan, mama ko sido ko para dito yun ang boy. Dahil igwa paligid sa likod tabi, sir. Para 10 lang ini. Maling mo, mga pulahong. Urog man ang urog buson. 20, sir. 20. 20. Huli ka ligid sa iba. Sige, ang problema kung 20. May kusidong kagarad yun na. Sigo akong tagip-tipon, 20. Bayad mo na. Siguro baga ang tawo. Huli sir sa iba. Jesus Mario Joseph. Malubago bagay, di ba kung manugbus ka mo, tay? Talaga? Waring ka daw ba, formal?